Uluhan sa mga balita. Board of Marine Inquiry gisugda na. Miscommunication sa duha ka mga kapitan mo'y posibleng hinungdan sa trahedya. PAW, muhatag og legal assistance sa mga kabanay sa biktima sa trahedya. Samtang gobernador sa lalawigan sa Surigao del Norte, muhatag og financial assistance sa iyang mga konstituente. Mayor Mike Rama, mikaon og isda sud sa Pasig Fishport, pagpakita nga luwas mo kaon og isda. Gisugda na kaganinang buntag ang Special Board of Marine Inquiry sa panagbangga sa MV St. Thomas Aquinas o MV Sulpicio Express 7. Tumong nini mao ang pagsuta kung kinsa ang responsable sa trahedya niadtong Biyernes sa gabi sa miaging semana nga mikala sa 79 ka kinabuhi ug nakahimo og dakong kadaot sa kadagatan sa Sugbo. Ang Board of Marine Inquiry gipanguluhan ni Philippine Coast Guard Commodore Gilbert Rueras. Ang mga sakop niini mao sila si Philippine Coast Guard Law Mariner Lieutenant Johansson Fabilani, Master Mariner Captain Westor Perrero, Marina Director Arnie Santiago ug Chief Engineer Waldrot Todamor. Giklaro ni Rueras nga ang SBMI inquisitorial ang matang ug di mahimong i-direct o cross-examine sa mga abogado ang mga testigos nga gipatawag. Is constituted primarily to find the facts that surrounds the circumstances or what really happened before and during the collision of the two vessels. Sugod kaganinang buntag, gipaatubang na ang duha ka kapitan sa mga barko nga nangalunod. Unang niatubang sa Special Board of Marine Inquiry, mao ang hipi sa Coast Guard sa Sugbo. Ani ang live update sa gihimo nga investigasyon uban kang Andrea Patenia. Andrea? Yes, Attorney Frank, sama sa mong giingon unang milingkod isip resource person sa Cebu Coast Guard Station Commander Weniel Azcuna. Matud pa 8:45 PM sila nakadawat og tawag kabahin sa port-to-port request sa Maylawi Sledge apan di kini makatumbo kung asa sa MV St. Thomas o sa MV Sulpicio ang mitawag kanila. Alas 9:03 na dawat na nila ang mayday call gikan sa MV St. Thomas, mao nga dali silang mipadaog mga rescue teams. Giklaro ni Acuna nga gikan sa panagbangga ug hangtod karon ang search, rescue and retrieval operations lang gyud usang ilang gi-prioritize inay paghimog investigating team sa insidente. Dugang niya di unta mahitabo ang insidente kung duna lang gyud vessel traffic monitoring scheme ang Sugbo. Sunod nga gipatawag si Kapitan Reynan Bermejo sa MV St. Thomas. Gisumiti niini ang judicial affidavit ug gipaplot sa mapa ang direksyon nga gibiyahe sa ilang barko. Matud niini, alas 8:23 niadtong higabi-una nabantayan sa ilang radar nga adunay barko nga ilang ikasugat. Gitawagan niini ang Sulpicio apan wa mitubag, mitawag kini pagbalik apan pakyas gihapon. Naratol na kini sa dihang nasayran nga ang Sulpicio anaa siyang inbound lane. Tungod gihapit na sila mubangga, miliko na lang siya pawala kun port side, apan nakugang na lang siya sa dihang miliko sa patuo kun starboard side ang Sulpicio, mao nga nagkabangga sila. Mato ni Bermejo, wa na sila misinias usa miliko pawala, sanglit kalit-kalit ang mga panghitabo. Wa na sab niya gipaong ang makina ug gi-maintain na lang ang 15 to 16 knots nga speed, sanglit mula na taog 8 minutos ang pagpahunong sa barko kung pagngon kini. Samtang paglingkod ni Kapitan Rolito Hilo sa MV Sulpicio Express 7, misumiti sab siya og judicial affidavit ug miplot sa gibiyahian silang barko. Sa iyang version ng MV St. Thomas ang giingong wa mitubag sa ilang tawag sa dihang nasigpatan kini nila alas 8:34 sa gabi. Hinuon giangko niini nga gikan sa Channel 16, miili sila ngadto sa Channel 12 aron pagkomunikar sa Trans-Asia 9 nga buot mo overtake kanila. Apan iyang gipasalig nga gibalik kini dayon sa Channel 16 aron suway na sab nga makakomunikar sa MV St. Thomas. Mato ni Hilo, wa gyud sila nagdahom nga magkabangga sila sa MV St. Thomas tungod kay nagtuo silang magpabilin ra kini sa ilang gisubay nga lane. Apan nakugang na lang kini sa dihang mikalit og liko sa wala ang MV St. Thomas hinungdan sa panagbangga. Di makaksab ni Hilo nga kalit silang miliko sa tuo ug matud pa ingon og sa napunta lang sa tuong direksyon ilang barko tungod sa impact sa panagbangga. Human sa kolisyon, mitawag dayon kinig mayday ug mimando sa pagluwas sa mga pasahero sa MV St. Thomas.
Wa kapug ni Attorney Frank ni hilo nga maemosyonal ug makaluha sa diyang misugilon sa kahadlok nga nabati atol sa hitabo. Samtang parehong gipangutana ang duha ka kapitan kung igo ba sila sa pahuway sa wa pang trahedya ug nibutyag kini nga anaa sa saktong kondisyon ng ilang panlawas. Gipangutana sila silang experience ug matud pa 11 pa kabuwan nga nagmaneho sa maong barko si Bermejo samtang 4 ka tuig na si Hilo. Di pa makasulti ang SBMI kung kinsa gyud ang sad-an sa duha apan mitumaw nga usa sa labing dakong hinungdan sa trahedya mao ang miscommunication. Gani mireklamo ang mga kapitan nga ang Channel 16 dinhi sa Sugbo nga mao ilang gamiton sa pagkomunikar samok kaayo sanglit daghang mga signals nga makasud ni ini ug magbugal-bugal mao nga di sila magkasinabtanay. Di katakda sab nga ipatawag ugma ang mga kauban sa duha ka kapitan sama sa ilang lookouts, steering men ug officers on duty. Matud pa duha ka semana ang gihatag ni Presidente Noynoy Aquino kanila nga time frame sa paghuman sa SBMI aron madali sab ang resulta sa investigasyon. Attorney Frank? Daghang salamat, Andrea. Samtang mikabat na sa 79 ka mga patayng lawas ang na-recovered gikan sa nalunod nga St. Thomas Aquinas. 41 ang nagpabilin nga missing. Ang kakusog sa sug ilawom sa dagat ug ang kalubog sa tubig mao ang nagpabiling babag sa mga divers nga misawom sa nalunod nga barko. King Perez, Suginlimi. Temporaryo nga gihunong ang search, rescue and retrieval operations sa nalunod nga MV St. Thomas Aquinas pasado alas 10:35 kaganihang buntag tungod sa kakusog sa sug sa tubig ilawom sa dagat. Gawa sa sug, lubog usab ang tubig. Gipahibaw ni Neil Sanchez sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council nga tulo ka mga team sa divers ang nihimo sa operasyon. Ang uban kanila nangwa sa mga tipaka sa barko samtang lain usab ang nagkuha sa mga patayng lawas. Ang ikatulo nagsusi kung duna pa'y buslot sa barko nga posibleng mumugna og dugang oil spill. 4 ka buslot sa duha ka tangke sa bunker fuel ang nakit-an sa salvaging company sa nalunod nga barko. Ang tulo ka buslot natapakan na. Walay leak ang ika-4 ka buslot apan aron masiguro ila gihapon kining gisilyuhan. The joint team of Malayan and Nippon Salvage has sealed at least 3 leaks. 3 leaks. 73 ka mga divers ang nagtinabangay lakip sa mga international technical divers. Sir, retrieval na lang siya, sir. We're still into search, rescue, and retrieval as of this morning's meeting. King Perez, News 5. Gipanghatagan og ayuda ang dulan sa 3,000 ka mga pamilya sa lungsod sa Cordova. Ang ilang panginabuhi naapektuhan tungod sa kadaot nga nahimo sa oil spill gikan sa nalunod nga barkong St. Thomas Aquinas. Apan ang uban kanila nagbagulbol og mireklamo nga gipili lang kuno ang gipanghatagan sa hinabang. Dennis Tanok, Suginlimi. Mitaho sa News 5 si Cirilo Pagobo, usa sa mga naapektuhang mananagat sa oil spill dinhi sa Barangay Bangbang sa lungsod sa Cordova. Iyang reklamo nga dunay pabor-pabor ang pagpanghatag og ayuda ang mga opisyales sa ilang barangay. Unang naabot sa maong barangay ang pinutos nga pagkaon niadtong Domingo. Dagang reklamo tungod kay wag sila kadawat sa maong Mangingisda ni. doon na po anong tabang nila tag sa kilo ra gyud. Nya wag giding maapod ba? So murag medyo dunay bias kay gipili ra pud ang maong ilang tagaan. Apan gipatin-aw ni Konsehal Dionisio Sumagang Jr. sa Barangay Bangbang nga dili kini tinuod. Giistrikto nila matud pa ang pag-apod-apod sa mahinabang nga maabot. Huwag yung ipaniguro nga maabot na ngadto sa katuwang tinud-anay gyud nga angay gyud tabangan kay do naman goy mga istorya nga pinili kuno ang hatagan dili gina siya tinuod kay ang amo og yung gitan-aw kinsa tong angayan gyud tabangan. Nabtan sab sa news team nga maupay paghuman ining mga mananagat sa Barangay Bangbang sa pagbutang og mga improvised oil spill boom aron mosaw og mupugong sa pagkatap sa oil spill. Samtang temporaryo unang gigamit ang buhatan sa persons with disability dinhi sa lungsod sa Cordova, isip headquarters sa pagpangripak sa mga sinakong bugas. Matod ni Josefina Montibon, ang Municipal Social Welfare and Development Officer sa lungsod,
nga 320 kasakong bugas ang ipagawa sa lokal nga kagamhanan sa Cordova. 30 kasako gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo ug duna pay umaabot. Duna say kinartong sardinas. Wala, dili na siya gipalabi sir kay ang gi-focus gud karon ang katong mananagat gyud. Ang gihatag priority sa lista sa mga kapitanis nato kada barangay mao ning mananagat, unya manudsod, manguhag kinhason, mamaling, mao na sila. So ang katong wa ma-involve ang klase sa trabaho di gyud matagaan. Natural naman lang nang nabasa mang ani sir, na naanad namin sa among trabaho. Si Mayor naanad na sana siya. So mao na siya ang reality. Sa uwahing natala sa MSWDO sa Cordova, 2,728 na ang naapektuhang pamilya gikan sa 13 ka mga barangay. Dennis Tanok, News 5.